Aron pagbuhi og balik sa turismo sa Dakbayan, Lapu-Lapu City Tourism Cultural and Historical Affairs Commission mupasiugda og Balik Turismo Travel Fair karong Sabado, Oktubre 17. Mga hotels ug resorts muhatag og daghan nga mga promo ug discount alang sa mga local tourist. Si Luan Mirondina sa report. Moabot sa 30 ka mga patigayon ubos sa tourism sector ang mosalmot sa ipahigayong Balik Turismo Travel Fair karong Sabado. Subay niini, mamahimo nang ma-enjoy ang mga amenities sa mga dagkong resorts ug hotel sa Dakbayan sa ubos nga presyo tungod sa promo ug discounts nga ilang dalit. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commissioner Cindy Chan nga nakapatuman sa tanang mga health protocols ang mga patigayon. The Balik Turismo Task Force was created last September to ensure the safe transition from GCQ to MGCQ and cautious reopening of the tourism industry. Andam na usab ang Dakbayan nga mudawat og mga local tourist gikan sa mga silingang lalawigan gawa sa Sugbo basta sama lang og community quarantine classification status sa Lapu-Lapu City nga MGCQ ug nagnegatibo sa swab test ang naasoy turista. They should be able to present a negative PCR results taken 72 hours prior to the date of arrival in Lapu-Lapu City. If they don't have a PCR result, they can do PCR testing here at Lapu-Lapu City. Muhang usab ang Dakbayan sa IATF nga makonsiderar ang mga senior citizens ug ang mga bata nga makasulod sa mga hotels ug resorts, ilabi na kay sagad sa magbakasyon, pamilya man. We send a letter directly to Secretary of Tourism and also to the DILG and of course the head of the IATF to reconsider pwedeng maka-exempt na to ang atong mga senior citizen and the minors. Samtang giangkon sa Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu kan HRAC President Carlos Suarez nga nakasinati og dakong kawadon ang mga hotels sulod sa kapin 6 ka buwan nga wa maka-operate. Gani niadtong Hunyo, sagad sa mga hotels nag-retrench sa 50% sa ilang mga kawani. We want to encourage customer confidence. Now, when you go visit our property with contact tracing, with all the health protocols involved, we are here, we're open. We want to welcome Cebuanos, we want to welcome local, domestic market. In terms of the profit-wise, we are just looking at it at not really on the break-even. We make profit a little bit. Uban ni Godfrey Relian, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.